Hoy hala! Knock-out man ni si Manoy Chris TV. Ayaw sige katulog ko. Asa naman na katulog ko. Guwa na'y mahimo. Adto tas dagat ka magkagay ta. Adto tas dagat ka magkagay ta. Pagkadungog sa mananap nga idol nga magtakay, dali kay nakabangon ang minatay. Unya kay adto man sa dagat, adto ning dadoon ang atong saging nga nilungan. Nindot man gud maglaglaag sa dagat nga sa saging maghab-hab-hab. Unya lami sad kay ni iparis og kinilaw mga idol. Samot nagnaay tuba nga inom-inomon. Unya tagaan ta mog teknik mga idol. Kana inyong mga asawa inyo gid nang pakuyogon para kung mahubog ka. Unya inikuli ninyo sa inyo ha. Dili na ka mahadlok nga imong bugan lusion. Kay nakaibaw naman na siyang nag-inom ka kay kamura man kuyuga. Walay problema matug na lang kay kabot sa inyo ha. Dili naman kawayon ana niya. Oy, Manoy Chris TV mao na teknik di ay. Unya mga idol, nakita na ko sa akong teleskopyo. Daghan kay isdang naglangoy-langoy. Automatic na doon ako akong pukot nga gamhanan para insured ng panudan. Oy, Manoy Chris TV, pagatas mo lagi ka. O ni teknik ing kupisot para hindi kabiyaan si mong asawa. Kanang naasa kay saktong ikarimit ba? Naong ba ni mo Manoy Chris TV? Mura jud kag tao. Unsa man di pagtuon nimo nako ing kupisot? Oy, nituo man ko Manoy Chris TV sa tsure ni Charles Darwin. Katong Homo erectus ba? Homo sapiens, Homo habilis. Daktod pagka-istorya ba? Aliwas ka! Bugal-bugal naman na imuha ing kupisot. Kunya mga idol, dili na lang kayo natudugayon. Sa tuang sports car nga rin, atuan na ni silang pasakyon. Sagol-sagol na ang ilang emosyon karon na ay malipayon ug naasay nagukol. Ingon ana gid ang kinabuhi mga idol. Kunya kining mga batang sipa, excited na kayo kay kaligoon na sa dagat. Pagwapo pas mo ituli. Oh, syempre dili na mahimo og dili sa ta makapagwapo. Ngabi atay chicks nga pasahero. Oy, Manoy Chris TV, nagsige mo kag igat-igat oy. Kung sa junk foods pa ka Manoy Chris TV, expire na ka, ni hupart na ka ba? Ayaw gud pagbuot ing kupisot. Ug karon dili na ta maglangan. Ang akong sports car nga red, ako na ning sugdan og padagan. Ngunit mo diha tanan kay burara man ni kabayo mo dagan. Mag-ikid-ikid din na og dagan Manoy Chris TV. O ing kupisot, talingkong maguning yan tas good. Unsyalan magudi ay Manoy Chris TV. Unya, way dagang storya sa dagat, abot na ta. Unya, samtang atong asawa good mood pa. Kidhat-kidhatan sa nako siya. Dagdag pugi points ba? Tuara, bugal-bugalon sa kainin tawhana. Unya, kining atong iro ni aksyon naman ni kabaho sa dagat ato na ning ipakaligo. Dagkusag kainin gipalit na mong bulinaw mga idol. Lawas ra mo isugba kay ang ulo dili ra mo gyapon kanon. Unya, dili sa ta mabasta-basta pod. Naapod tay kinilang tuloy pod. Unya, patis nga sausawan para sa baboy sinugba nga gamay ra kay sa tanan. Unya, panahon nang i-activate na to nga atong pukot mga idol. Para kini atong sudan mapun-an. Para sa kinilaw ba dili na ta makwangan. Manoy Chris TV, nindot gid ang natay pukot no. Nindot gid kaayo ing kupiso. Maura ni advantage kung naa kay pukot. Tan-awa, isda galihok-lihok, papurting labasa. Lamian, to sugbaon Manoy Chris TV, oy. Katungdag ko ing kupisot, amo agi tong sugbaon, iya kining gagmay amo ning kilawon. Lisod pod og kining gagmay maoy sugbaon, iya katungdag ko may kilawon. Oy, Manoy Chris TV, pala supo na lagi kayo karon. Pasensya na kay kaing kupisot. Istorya ra man na ako agod. Aw lagi kay magtrukis kita Manoy Chris TV. Sinudluan na ba ko ni Bayramon og Tracy Paris Manoy Chris TV? Sanggalan ta ing kupisot, walang tay unay god. Unya karon kay ready to eat naman ning among kinilaw. Matik paksit na sa ning bahaw. Lapas kining among kinilaw mga idol. Ay kuha man ni sa among pukot karon. Ayaw ko ingnang wala ka kakita pagpamukot ako ganhina. Unsa ka nagtanaw sa akong video natuog ka? Oy Manoy Chris TV, nangasaba man taong ka oy. Nilajud kay kag batasan Manoy Chris TV. Joke man ako aing kupisot. Ayaw lang gud paninuod. Ning dapita mga idol. Kining balo nga atong sinugba. Sa baba 3 points ta. Oy lamian na Manoy Chris TV oy. Maayo man kapalan. Lamigid kay ni akong gikaon ning kupisot. Ug karon ang mananap busog naman. Niburot na pag-ayo ang tiyan. Unya imnandayon og jilbes. Sulod ng adlaw sa mananap. Naingon ba yan ni og halong busog? Kung mabusog dayon dayon og lubo. Oy Manoy Chris TV, dili man na jilbes. Oy tubig ba na? Dili sad ka madaog ilat ing kupisot. Oy Manoy Chris TV, asa magkapaingon oy? Mangawat na sad kag lube. Paghilom ko diha ing kupisot, nagpa-picture ra gani ko no. Nikat-kat ra gani ko para ingnon sa tagwapo. Nga oy.